love. So mo tunong kung ikaw nang tuuna ka ning dawat kay Jesus kay tangan nagkatungod sa Dios nga mahimong anak niya. So kung ikaw kung anak na kaniya, so ang nanatay gitawag nga one pursue or ang usa nato ang gitinguha. So ang usa nato nga gitinguha ingon Kristohanon mao na siya nga ang atong relasyon sa Ginoo motubo, no? Growing our relationship with Christ, no? So muna no nga nay upat ka, nay 4 elements diri para ang atong relasyon sa Ginoo motubo, no? Sama ba na sa kung ikaw naa ka sa usa ka relasyon, no, sa imong mama or sa imong papa or sa imong uyab, so motubo na siya nga relasyon kung naamoy pakigstorya or naamoy communication. So inana sad na sa Ginoo, no? So motubo atong relasyon diha kaniya kung kita makigstorya sa iyaha, di ba? So inana. So muna no na 4 elements. Ang una muna siya ang prayer. So ang prayer muna ang time nga ikaw ang makigstorya sa Ginoo. Imong isumat tanan, isulti nimo tanan, no? Tanan nimo gibati ngadto sa iya, tanan nimo nga hangyo sa iya. So imo na siya ang pag-ampo. Muna ang time na ikaw ang mo-share, no? Ikaw makigstorya sa Ginoo. Sunod ang ikaduha muna siya ang God's word or ang pagbasa nato sa pulong sa Ginoo. No? Muna nga importante ang pagbasa sa pulong sa Ginoo kay diha mutubag ang Ginoo sa imong mga pag-ampo, no? Tubagon kaniya pinaagi sa pagbasa nimo sa iyang nga pulong. So muna nga importante kaayo no nga maghatag tag time, no? Diha kaniya maghatag tag time bisag gamay lang nga makatuon ta sa iyang nga pulong. Sunod ang ikatulo muna siya ang fellowship with believers, no? Makig-fellowship ta or muna siya ang time nga muna simba ta, no? Mo-attend ta og mga fellowship or mga gathering sa church, no? Kay muna siya importante na siya kay para motubo ang atong relasyon diha sa Ginoo, no? Nga pinaagi magud anak kay kanang makabatitag mga testimony lain nga mga testimony how God works sa ilang kinabuhi. So kita ma-encourage pud ta, no? Muna nga makatabang dako na siya tabang sa ato, ano, kay giinom pa sa tong sayings nga no one is an island. Tinuod jud na no nga dili jud ka makastand ikaw lang. Muna nga kinahanglan nimo ang imong mga kaubanan sa simbahan nga mo encourage sa imo. Ikaw pod mahimo pud kang encourage sa ilaha. So muna no ang ikaupat mauto siya ang witnessing. So witnessing. So muna na ang time nga ikaw na pod ang mo-share sa gospel, no? Ikaw na pod ang mo-share sa gospel nga to sa uban ng mga tao, no? Sama sa imong pagdawat, no? Kung time nga hindawat ka kay Jesus. So kung sa imong nadawat, muna po na imong time nga imo na po nang i-share. Giunsa nimo pagdawat kay Jesus, no? Giunsa pagbago sa Ginoo sa imong kinabuhi. So imong i-share, no? Ikaw na pod ang gamiton sa Ginoo nga mag-share, no, sa gospel, no, nga si Jesus na jud ang paaging maluwas. So inana ka importante para motubo ang atong relasyon sa Ginoo. Mo 4 elements, no, mo siya ang prayer, God's word, fellowship o witnessing. So muna no sama bitaw sa ang atong relasyon sa Ginoo, sama na siya og kanang plans bitaw. Diba ang tanom kay gikan na siya sa liso. So gikan sa liso nya pagtanom ana liso nya mo to ning ana man mo tubo ng dahon, sunod nanay stem, sunod nanay puno ana hindako na siya hantod nga namunga na siya. So ana ang relasyon nato sa Ginoo, no? Maabot ang panahon nga motubo jud ta. So muna nga ang paagi nga motubo ta sama sa pagtanom nato sama sa pagtanom kinahanglan ta atiman, no? Muna nga kinahanglan ta basa sa mag-ampo, kinahanglan ta magbasa, makig-fellowship ug mag-witness. So, yung anak ka important. Tomorrow to, love.